Alas ata sa activity mahigala sa situational report ron kay dunay kalihukan sa Grab in partnership sa DYHP ug IFM dili sa may Hipodromo Elementary School. Let's tuloy niya ron si kasamang Aida Tampos. Yes, kasamang Aida. DYHP Tatak RMN Report. Nirofil mayong buntag sa mga sukin sa Mindanao gikan ta sa tong nagkadaiyang kalihukan sa Davao Region now balik sa dakbayan sa Subo aron sa pagpadayon sa ato mga tahas sa Attorney Rofil Labina ato kasing-kasing nga serbisyo publiko. Karon buntaga adtong Lunes sa Attorney Rofil nakasikad na og nakasugod na ang ato ang pagpadayon sa Oplan balik sa eskwela. Attorney Rofil din partner nato karong adlaw ang Grab Philippines of Move It of course ang DYH ug IFM diin nga pili nga mga beneficiary ang Hipodromo Elementary School. 120 ka mga kinder learners at Rufil ang makadawat karon og school supplies, eco-friendly nga tumblers, pagkaon o snacks at Rufil dilisod karon sa Hipodromo Elementary School. Napili ang Hipodromo Elementary School at Rufil as beneficiary gumikan kay naaman sa maong barangay nag-opisina ang Grab Philippines of Move It. So, buntaga, niapod-apod na sa ato ang mga tabaw, gipanghatag karong buntaga. Of course, sa by Regional Manager for the Visayas sa Grab, Ma'am Naong, dapat diri ang PR Communication sa Manager sa Grab Philippines, Ma'am Balutabar, sila si Sir Glenn, o ang mga staff and personnel gikan sa Grab o Move It na maoy niapod-apod sa ato ang gipanghatag ng school supplies, tumbler, pagkaon o naapod diri ang ato ang Hipodromo Barangay Captain Dondon Bakit ang mga konsehalis o ang school principal Dr. Marion Alviso ingon man ang mga teaching personnel o ang mga teacher sa kindergarten. So sa kasibukan nato ni Rufil malipayon, dasig kanung nato ang mga estudyante, ang learners diri sa kinder sa Hipodromo Elementary School uban sila maginikanan gumikan kay lain kayuhan na usab ang hatod, ang dala ay asa sa mahilibot-libot at Rufil bit-bit kanunay ang atong serbisyo publiko gawa sa ato ang mga balita o man ato mga komentaryo. So, diri ako ni Rufil sa Hipodromo Elementary School kauban nato si Idol Voice ang station manager sa Rufil ako magpapanan sa DYHP ingon man ang tibok-tibok ang persa sa Barangay Council o ingon man Grab Philippines head of China ang regional sales sa Grab Philippines. Dito sa Radio Man, Aida Tampos, mayong buntag. Salamat Radyoman Aida Tampos sa mga report nga man si Idol Boy King ato karon na sa mga kalihukan mga higala. Straight to the point. Alatas mga nasakpan na minaw sa DYHP mo sa makadawat mga palipay gikan sa Sibianan. Gasolinya karon sa kasaman Julius Balile. Yes, kasaman Julius. DYHP Tatak RMN Report. May buntag nato ni Rufil. Ani ang laing maswerteng grupo nga nasakpan nato naminaw sa DYHP ug magdawat sila sa atong palipay nga bugas ug chorizo. Nakusukag lanok ang DYHP sa panimulay ni Rainy Mareñas, Lisa Gogo, Miguel Rapitas, Linda Amanda, Ayet Villamor, Emerito Baggio, ug si Abelina Alejandrino. Okay, nyo nung nadawat ang mga palipay na bugas ug chorizo unsay kasulti sa atong mga maswerteng tigpaminaw. Sa DYHP, overall number 1! Yay! Kita na lagi yung kasamang Julius Balili, DYHP, Tatak, Karemen. Okay, salamat Julius Balili sa mga report. Ato mga greetings ug man lang pohonday kay mina wa nagin pati apikiha sa oras. Mga ikog dispensa may gala na tamakan nato ang atong drama rong orasa pero sige lang sa sunod ato nang paningkamutan gyud nga pero do na moy exception ron kani lagi mga higalay patayng lawas nga nakit ano nay ulo. Mao na nga atong gisubay gyud mga sukit ti paminaw. Actually katong mga naminaw na to dunay sige lang to sa no comment but do na mga higalay miingon nga isulti tanan dito no sa off the record lang. Hadlok na sa masulti sa on air mga sukit ti paminaw. Na sit na to mo for interview na Inday Ken pero nasa kahadlok. Mo na nga naabdan na po na Idol Tweety dito sa police station mo na say nahitabo. Okay, standby na lang mga higala sa sulod gito lumanon ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kanyo panagspangingon sa tanang panahon sa tanang higayon dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN. Inyong napapakinggan ang Best Radio Commentary Program ng 20th Cebu Archdiocese Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyo.
7